Sa tuno kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa malabot sa lawas mo, kahatos kong sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na ang ko. Hello, mabungahong kahaponon. Good afternoon, Sister Jerlyn Cardona. Maingod to sa Brother Joshua Pasto. Okay. Atong topic karon nexon lahi ni. Ako sang i-share igsoon. Pwede na mo mag-start ya. Mention your friends and loved ones in the comment section. Pwede na mo mag-type at followers at highlights at everyone. Kaya ako sa ning i-share. Alright. Igsoon, anyway. Done sharing man ako share are. Alright, unique atong topic karon igsoon. Wala pa nina ako na-share, pero ako na ning ma-share kung naa ako sa kasimbayanan, naa ako sa swim, nga nabitaw, naa ako sa kapulisan, naa ako sa mga police station. Pero gusto na ko ni siya i-share igsoon nga ano itong topic karon is kuan siya in general, generalize ni no, para sa mga higala na to nga mga uniform personnel, para sa mga naglingkod sa gobyerno, apil ng mga barangay opisyal, mga opisyal sa lungsod, tanan nga makaingon ta og namunuan sa lain-laing dapit, tanan basta nasa government, okay? Mga leader. Mao ni akong isgutan karon igsoon. It's about corruption or about anang bribery bitaw nga gikalipay ba na sa Ginoo igsoon nga mudawat og suborno, mudawat og suhol, mudawat og bribes para lang matuis ang kamatuoran or mausab ang justisya. Okay, mauna tong topic ron, unique ni igsoon. Kabantay mo nga magsige kog shout out sa mga kapulisan, mga military, tanan diha. Ako dahan kog amigo nga mga military, police, abogado, tanan, mayor, mga government official daghan no. So para ni sa tanan, no? Para sa tanan nga nanungkulan, naglingkod, pinasikad sa balaang kasulatan. Amen? No? So, lahi ni siya nga topic. Actually, na nag-request, kay ang ako, adili na ko i-mention nung kitsa kay, yes, ako ang mga i-share, daghan kayo about sa unsaon pagkinabuhi nga, sigara na kong topic, magkinabuhi nga mahimutang matarong, mahimutang good example, magkinabuhi nga, let's say, makinabuhi ta nga kana bitawng dili ka pandulan ingon nga Kristohanon, makinabuhi ta nga makita si Kristo sa atong kinabuhi, mga ngana no, mangandam ta kay aron nigbalik sa Ginoo, madala ta kani lahi ni igsoon. Ako ni siyang gi-address sa tanan nga mga amigo ug kauban nako nga naa sa gobyerno. Okay, indot ni. Alright, so anyway, akong gi-shout out ang tanang mga OFW sa lain-lain kanasuran. Shout out mo diha. Kumusta? Kunya akong shout out sad ang tanang mga seaman, lain-laing barko nga nagsakay karon no. Shout out mga igsoon namo sa akong prayer. And then shout out na ko ang tanang mga government official, government employees. Okay? Kay para nato ning tanan. Kunya nahog man pugog apel ani. Usabi ako sa leader, no? And then
shout out na ko tanang mga piniriso sa lain-lain nga mga prisuhan, no? Pwede ra ko ma-invite ninyo diha na yung mga warden makakitaan niya. Automatic na way bayad, libre. Ako mga igsoon, nganong di ko mangayog bayad kay for me the gospel of the Lord is not for sale, no? Ako ban mo ingon nang warta, wa sila kailan ako. Ako ra pud silang gibasagdan, okay? Pero ako igsoon libre gyud, no? Nay uban nga mamugos kay mauni, no? Ako mga igsoon pray jud ko ato pong gahapon nay nangutanan ako, pastora. Siya, pastor. Pila day TF nimo? Si TF. Wa ko kasabot ba? TF. Si TF. Pili TF nimo ba? Si TF ba eh? So pila daw kuno akong bayad igsoon inviteon ko niya gwali agi kasan ako, libre. Siguro ino no kanang mga dagyo na kayo na joy kinahanglan na kita og kuan pero ako di ko mangayo, no? Pero kung naamoy ihatag nako, dawaton ako na kay ngano man gipugas man ninyo. Pero ingon nga mo kuan ko kay na ako ikaw na sige at ni kuan akong budget, no? Say wala na di ko na mga igsoon. Amen, no? Sumaw na siya. Okay, again, shout out nung tanang mga piniriso. Shout out nung tanang mga jail warden, jail officer sa lain-laing BGMPs. Shout out Toledo City Jail, ang mga tanang mga warden diha. Talisay City Jail, Cebu City Jail, Cebu City Jail Christian Fellowship, mga Kristohanon nga naa diha, no? Kunya CPDRC, shout out bahay ni Kuya, mga Brad Aris abanti ta. Okay? Kunya tanan. Shout out na ko ang tanang mga jail officer, tanang mga military, tanang no, mga uniform personnel, appeal na ni mga jail warden, ani no? Nindot ni nga topic, interesting, okay? Pinasikat sa balang kasulatan, okay? Di mo ko po hindi magyaw-yaw, igsoon nga. Ako igsoon isip, lecturer sad sa kapulisan. Ganahan sad ko ani, no? Kaya abi pa lang exempted, no? Tanan ni, igsoon. So again, shout out na ko tanang mga higala atong mga kaigsuonan sa Philippine Army, mga military, and of course, lain-laing na sa lain-laing kampo karon, of course, mga kapulisan nato. Okay? Labi na sa kita mo na akong gisuot, ikson ingon siya, bay, bag-o gini ako ning ipasuot nimo, na bless kay ko nimo, ana siya nako nga. Mutuo na jud kog milagro tungod nimo kay kaibaw kog unsa ka kabanggiitang salbahis adik-adik sa panahon nga classmate pata sa pagkapulis pero ako magtuo nga nahimo na kang alagad sa Ginoo di unsa man nimo bay, okay? So mao ni tagihan ni John akong gitagaan Police Captain Reyes Jasper Reyes. Para nino mga kapulisan, shout out una Campus Menya Cebu. Kung na yung mga kailan ako ng kapulisan, labi na si Sir Paul Acosta, shout out si Rudy Abergonzado nga nagtanaw na karon, thank you kay sir. Mga amigo na kong pulis, unya daghan man kay mo, di na ko mo tagsa-tagsaon kay basi nay malakturan ba. Yung malain yung muna ako malimtan ba, okay? So ako lang ning i-generalize, okay? Nga naano na ako pag shout out. Tanang mga kapulisan sa Tagbilaran City Barracks, okay? Shout out, okay? O of course, Tagbilaran Police Station, okay? Loon Police Station, sa pagyod. Cortez Police Station. Cortez, Antiquera Police Station, tagiyan Police Captain Jasper Reyes, na dito. And then, arita sa San Isidro Police Station, di ay, na akong amigo di ha. Okay, akong amigo di ha, si Kuan, si nga na to Molina. Okay, and then, Milya Bangko sa di ay. Kanya arita sa Padung diri, Tubigon Police Station, Padung Liko, Sagbayan Police Station, Inabanga Police Station, Binabuesta Police Station, Hitapi Police Station, Talibon Police Station, mga kailan ako nino, Ubay, Pitogo, sa pagito, uban na mga amigo na ko diya. Arita sa San Miguel, Danao, San Miguel Police Station, Danao Police Station, sa mga naay kailan ako Arita sa Kandihay Police Station, nga nadiha kong Brad, Police Captain Albert Sator, nga giaksyonan og palit, pero wa na palit. Grabe, naay baruganan ba? Nga arisa mo, of course, Clarin Police Station. Asa pa may uban nga station nga sa kapulisan nga nakoy kaila. Basta mao na to. Mga kaila na ko og akong i-greet lang especially mention ako no. I-mention ako og kuan kani akong mga amigo nga happy kay gamay ra man sila nya. Dali ra nako makuan ba no. So akong gi-greet karon, akong gi-shout out ang happy sa Loon Police Station si Sir Ray Ular ba to? Sakto ba ko pali comment be sa mga taga Loon Police dia? Sir Ray Ular, basta Ular to apelyido. Okay.
And then salamat sir sa imuhang warm welcome the moment nga I've been there ning share ko sa pulong sa Ginoo sa mga piniriso. So karon akong shout out na pud ang laing hipi sa mua re. Clarin Police Station, Police Captain Sir Eliasar Milumida, and again Police Captain Jasper Rias sa Antiquera, Police Captain Albert Sator sa Kandihay Police Station, akong brad na from Seiya Skiptron in Arms. Ug ang usa sad nga brad nako sa Seiya Skiptron in Arms si Police Captain Brad Am, si Sir Milioria, Police Captain Sad Onyot Introliso, Police Captain Sir Renan Romulo, akong classmate sa una during my criminology days. Okay, manatanan mga hippie, no? Isa pa man, wala na. Okay, bantita. So ako na pong gigreet karon ng mga brad nako, no? Lunglib ta kanon na brad uban sa grasya sa Ginoo. Skiptron International, different countries, mga lain-laing chapter and different council. Shout out Brad Brian Postanes. Shout out Brad Lord Leo Aventurado. Okay, tanan og sa tanang mga GS, BGS dia shout out. Long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Ipataas na tong Ginoo igsoon aron sigurado ta nga naay tay taas nga kinabuhi. Kay bisag unsaon na tong singgit og long live pero gipawahin na tong Ginoo short live ta na. Okay? So again, tanan nga nagtan-aw karon Luzon, Visayas and Mindanao, maayong pagpaminaw. Shout out brother Dudong Marvin watching this time from Kuwait. Another watching from Kuwait, kitsa man eh. Sister Mijure Billarin. Okay. Mga bungahong kapon pastor watching from Biliran. Anak ko na Biliran, Nabal, mo ba na? Biliran. Nakawali ko na kadaghan. Sister Jennifer sa Sidor. Kani lagi yung ubos nga lagad ikson bisag asa na ni maabot nagalitaglaing nasod Hong Kong ra noon. Nagwali ba? Shout out pastor from Davao de Oro, brother Jordan Alfafara Topas. Uy, na may mga Topas din nami church, kauban sa church Topas. Actually worship leader na mo sa Topas apelyido. Sister Aying Ling from Kingdom of Saudi Arabia, shout out daw og sa pamilya niya nga nasa Patpat Malitbog Bukidnon. Thank you sister, og regard ko si mong husband. And Sister Mary, shout out from Australia. Watching from Singapore, Sister Jane Nay. Brother Chriswin Abong Kabasag, mabungahong kapuno pastor watching from Talisay po. Mao ba ni kauban pa ta brad? Mao ba ni brad nako? Suminaw nga niya. Kay naam ko diha akong mga brad sa Kanipaan Puok Talisay ang Living Water Christian Fellowship, ang mga banggiitan, mga adik-adik, mga kriminal nga gikan sa prisuhan pero nangalagad na sa Ginoo. Shout out Sir Jose Maria, atong topic brad kay para gini nato mga mga leader. Shout out Pastor James Dalaygo ng atong buhay nga. Again, shout out Jose Maria sir. Sir Joey Martinez, ang classmate sa una sa Mater Dei College during my criminology days. Og shout out sa Brad Jomar. Okay, darao. Alright, loving kayo mo. Lovely couple. Brad, long live Brad. Uban sa gracias Ginoo. Shout out Pastor watching di Molok Davao Occidental. Maayong udto Pastor, shout out ako ang pamilya Lipalam from brother or sister Lirami Lipalam. Shout out yes, shout out again brother Chriswin Abong Kabasag. Okay. So mag-ampo na tayo kay manatag shout out. Anyway, shout out sa itong mga subscribers, okay? Nangutan na mo, naidagan nangutan na kung saan pag-subscribe wala ko kay balupod. Natingala ra ko kay subscribe na sila. Sister Eileen Lamosti watching from Tagbilaran City, taga Bujol. Okay, sister, God bless. Again, shout out atong mga subscribers ani nga page and then our new subscribers as well. New followers na to nga nag-message na ko. Shout out og welcome kayo atuan ni tanan. This is for the glory of God, okay? Shout out sa atong mga followers, mga viewers, atong followers mga igsoon, niabot na ta today og 87,000 kapins. Himaya sa Ginoo. Thank you. And again, I just want to encourage everyone to invite your friends and loved ones to follow our page, okay? Para ma-bless po sila ba. Shout out brother Dante Lodeca, mayong hapon pastor. Basig sunod i-live nimo kadto na pod akong pangutana nimo gahapon. Asa to brad katong purgatorio brad? Mo ba to? If I'm not mistaken. Okay? Road to 100k followers. Bahala nang ginawa ni Brad. Thank you, Mayo Jess. Okay?
Salamat sa Ginoo. Okay? Road to 100k followers. Maybe si Lord na nakaibawan ha. Wa man ta magtuo nga mo reach tani, no? Yeah. Actually, Ikson, sa wala makibalo, every day, every 24 hours, musaka ta 1,000 followers. Paspas kayo, no? So diyan ako na-realize nga naa jud ay daghan nga ganahan Ginoo. Nay daghan nga ganahan og maminaw sa pulong sa Ginoo na. That is why I want to encourage everyone nga inyong i-invite inyong friends to follow our page, okay? Watching from Tanhay City, Assemblies of God from Brother Elmer Maceda. Elmer Maceda Linjan. Okay. Brad, Assemblies of God, no, grabe. Pila na kabok simbahan sa Assemblies of God. Sige ko wali. Kadaghan ako na-invite kay gikan sa sa Assemblies, so medyo ilado mi ba? Okay? Pastor, shout out ko sa akong asawa nga si Juliet Belioria Kabatingan. Unta mapasaylo na ko niya sa mga mali na ko nga mga desisyon. Ayay. Atong yan po ni Bert sa kinabuhi. From Christine Bert. Okay. Naidagang uhaw sa pulong. Amen, amen. So let's pray, Ikson. Salamat sa Ginoo. Stretching siya ta kaya atong banata ni. So interesting topic for this afternoon. United Arab Emirates. Thanks for watching. Sister Lian Abuda Garces Calamba. Okay. So magampo tayo, Ikson. Praise God. Watching from CCF Samal, Pastor Jel Xideno. Okay. Magampo tayo, Ikson. Kaya taas na kayo. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence. We come into your throne at this moment with a humble heart, Lord God. Salamat sa laing higayon, laing panahon, laing chance, Lord, nga mamalandong na usab mi mamati sa imong balaang pulong. But Lord God, before we proceed, before we move on unas tanan, susiha mong kasing-kasing, Ginoo, kung naman kay makitaan mga butang nga wala ka nalipay, mga butang, Ginoo, nga wala ka na himaya, mga butang, Ginoo, nga nagtuumig sakto mi apan wala day ka na nalipay pasaylo ami, Lord God. Usahay, Ginoo, tungod sa amoang pagkadili perpekto, sometimes magtuumi nga sakto mi apan ikaw na sayod kung unsay sakto, Ginoo, kung unsay maayo. So Lord God, pasaylua kami, limpyuhi among kasing-kasing andama, samtang mamati mi sa imong pulong, andama among panudlanan nga espirituhanon, willing or anda mo dawat sa espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this afternoon. And then Lord God, as we listen to your word this afternoon, as we meditate your word this afternoon, tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, kasing-kasing willing magpakorek, willing magpatambag, labaw sa tanan, anda mo sunod sa imong pulong, obedient or doers of your word, Lord God. Kay mao na imong gipangita karon, wala ka nangita nang magsigig amin, mamati ra pandili sundon ang imong gipangita, Ginoo, katong mga doers of your word. Kay kung kutob ra mi pamina, walay mahitabo na, but if we obey your words, Lord God, if we become a doers of your words, Lord God, naay milagro nga may tabo sa among kinabuhi. So Lord God, again, tagay mi kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong. And then Lord God, I pray also, Father God, tagay mi og kaalam, kahibalo, pagpanabot nga langit nun. Aron among matugkad ang imong mensahe. Kaya nasayod kami dili na mong basta-basta matugkad, masabtan imong pulong gamit sa among kaalam nga kalibutanon. So this time, Lord God, among gi-welcome ang imong Holy Spirit to guide us, to kana bitawng magalamdag kanamo, and labaw tanan aron maka sabot pagid mi og maayo og mas mapalawman namo ang imuhang mensahe ning taknas kapunon. Panalangin ang tanang mga viewers karon, Lord God, kutob sa maabtan ani nga live, Ginoo, kutob sa makakita, makatan-aw, bisan asang kanasuran kini maabot, Ginoo, ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati imong dihog, ang pagpanglihok sa Espiritu Santo, ipabati, Ginoo. Father God, you alone will be glorified this time. Walay laing gipataas namo, walay relihiyon, walay pastor, walay simbahan ang maisa. But it's all about Jesus Christ. Ikaw lamang among ipataas, pasidunggan, bayawon, simbahon, nining kahaponon. Nabiling panahon among itugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Praise God. We have 176 viewers this time. So ang uban wala pa kabantay. Nangatog siguro or busy. Nakaabot jud ko, Maribek Hueso Castino. Okay? Auntie Yang Plantinos watching from Hong Kong this time. Salamat. Shout out Pastor Guadatuda Davao from Igsoong
Ibanez Panso Jr. Okay. Mayong hapon, Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Makpas maka-inspire jud kayo imong kinabuhi. Himaya sa Ginoo, Sister Shehan Diputado. Okay. Watching from Tagbilaran, Kuya Gerald. Salamat sa pagtanaw, Kuya. Wala bitaw ko kailaw. Pero Kuya Gerald na nakabutang. Again, ang atong topic for this afternoon is ako ni siyang gi-address mga igsoon, nagpapalahi ta ba? Ako ni siyang gi-address sa atuang mga nanungkulan sa gobyerno. Ako ni siyang gi-address sa atong mga uniform personnel. Ako ni siyang gi-address sa mga leaders nga mga nagdala og tao. Okay? Mao ni siya. Nag-iingon dire. Kung basahon igsoon, listen. Anyway, kulang akong adlaw di ko kita sa imong live, Pastor. Ay, salamat kay God bless you more, Sister Aying Lin. Okay? Mayong hapon, Pastor, watching from Hong Kong. Again, kisa man eh. Sister Joy Falsis, regard mi sa Hong Kong, Sister. Oh, nagdugay rami nagplano, makabalik mi da pohon sa kawasawa niya. Uban na among anak. Sa una, kuan pa man mi ato, wala pa mi anak. Shout out, sir. Salamat sa imong pag-ampo. Okay. Brother Bobby Indrena. Okay. Brad Byrne, brother. Mayong udto, brother. Mayong udto sa brother. Okay, God bless. Na-addict na ko sa pag-atang sa imong live, Pastor. Kay makadasig kayo himaya sa Ginoo from Sister Christine P. Pasensya. Okay. Nindot po ni siya nga addiction, no? Kaysa ma-addict tag shabu, ma-addict tag tagay-tagay, sigarilyo, unsa man. Watching from Japan, klaro kayo. Klaro kayong plug. Kisa man ni, Harusi, tanawa, hinapon dyan, no? Siya ni Sister? Sister Harusi Turashino. Okay. Maying hapon yung tanan diya sa Pinas. God bless you, Sister. I-regards me sa Japan. Daghantag mga Pilipino nga mga kahigalan kay igsunan diya. Naka-share na ko, Pastor. Afternoon, Pastor, from Janet Apping. Okay. Afternoon sa Sister. 168 viewers this time and counting. Abante ta. 171 na. Alright? Atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo nga giingon ni Jesus, ni Jesus igsuon. Kaya ning time na ay ning duol ni Jesus nga mga sundalo. No? So na mga sundalo nga nagtan-aw, no? Shout out. Again, as what I have said, para ni sa mga naglingkod sa gobyerno, para sa mga leader, para sa mga government official, nasa barangay official, tanan, ug sa mga kapulisan, mga military, mga warden, mga jail officer, basta sa tanan-tanan nga naay titulo ba, mga leader. Okay? So, appeal ko ane. Usama sad ko ninyo. Now, ang basahon ang Lucas 3:14. Usa ka sundalo mingdool ni Kristo og nangutana ni ini mga amigo. Ingon siya direksyon. Again, Lucas kapitulo 3 versikulo 14. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo. Kami usab unsa may among buhaton? Mingon siya kanila si Jesus ni. Ayaw ka mo panapi. Apil ang mga huwis, ha? Abogado, tanan. Mingon siya kanila, mga kapitan, mga payuban niya, mga kagawad sa lungsod, mga mayor, vice mayor, gobernador, tanan. Dili po niya ako, ha? Pulong nis Ginoo. Okay. Ako lang i-relay ba? Again, mga igsoon akong balikon. Lucas Kapitulo 3, versikulo 14. Unya nangutana usab kaniyang pipila ka sundalo, kami usab unsa may among buhaton, mingtubag si Jesus kanila. Mingon siya, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa, pinaagi sa pagpugos, sa pagbutang-butang, ug ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Na uban mo reklamo silang suhol, sige og kanang tawag na, sige og nang magbandira bitaw si tawag na, mga tawag anay kanang magmarcha. 15. Audire 15. Padayon ta magson. Okay. Diri na data kutob. Again, akong balikon mga igsoon, Lucas 3:14. Unya nangutana usab kaniyang pipila ka sundalo, kami unsa may among buhaton. Mingon siya kanila, si Jesus ni miingon, ayaw kamo panapi. Okay? Kanang mga panapi ba uso ni ron kay nas krisis. Pirti man ni igsoon, ang kwarta nga wala malipay ang Ginoo, wala dunay panalangin. Di malas ang mangko na to. Mingon siya kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa, pinaagi sa pagpugos o sa pagbutang-butang, o ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong.
So this afternoon igsoon sa mga naglingkod ano nay katungdangan ba. Matod pa sa kanta ni Glock 9 nga usa sa akong paborito sa una sa napakos kalibutan igsoon sa diyang salbahis pa ko. Magtama ko na ako'y paminahon nga kanta ni Glock 9 nga rap kana bitong kayo po ang kayo po na nakaupo, di ba? Subukan nyo namang tumayo. Murag something ana ba iyang i-address sa mga nakalingkod. Aron makita o niyo kung sa may mga basta something ana no. So mao ni igsoon, mao ni ang akong punto, akong gitumbok gi-address. Appeal ko ani, usa ko sa leader. Okay? Labi na nga naasad ko sa PNP karon nga nagsigig lecture sa kapulisan. Appeal ko ani. Kaya ako mismo nga lecture lisod kay masagpaan ko ani. Ako mismo kurakot, okay? Again, gi-address ni nato sa tanang mga uniform personnel, sa tanan nga mga butang dalag kapulisan, mga military, mga army, naas tanan sa mga kanabitaw mga coast guard. Unsa pwede man na diha no? Ari sa mga jail officer, ari sa mga mayor, vice mayor, gobernador, vice gobernador, mga say tawag ana, mga congressman, tanan basta naglingkod. Para to tanan. Okay? Ibinumduman ta karon sa Ginoo sa iyang mensahe, ining kapunan. Usa kay gayon ana igsoon samtang nagwali si Jesus, naghatag sa mga instruction ba. Mingdool kaniya ang mga sundalo. Ang gingon diri, midol kaniya ang pipila ka sundalo. Yan ang utana ni Jesus. Niingon sila, kami usab unsa may among buhaton. Ang tubag ni Jesus, kalmar kayo. Kabalo ba mga igsoon? Nga si Jesus propeta pod. Jesus is a great prophet. Makatag-an siya. Pastor, unsa man imong taka-taka naman po kagyaw-yaw diya. Pastor, bare ganina gisaway ko kay daghan sa giyaw. Nakadawat nako, nakadawat og black. Okay. Now igsoon, akong pamatud-an nga si Jesus propeta. Kabantay matong dito siya sa babae nga Samaritan woman dito sa well or sa tubig, di ba? Ang babae na daghang kapuyo nga matay ang iyang ubang kapuyo basta daghan. No, sa dihang nagpakabo si Jesus mga igsoon atong babae mato dito sa tubig ba sa tabay. Di ba? Iyang gitagaan, di ba? O pilmiro to gidakop-dakop ni Jesus sa istorya. Nya miingon si ang babae mga igsoon nga Samaritan woman nga tinuod jud kana sir kay mao ni mao na ha? Nya nakurat siya nganong nakahibaw, di ba? Si Jesus propeta ni kabantay kasi ang tubag sa sundalo. In other words, kay si Jesus manigsoon is a great prophet, makatag-an siya, makahibaw siya sa kasing-kasing. Di ba? Katong mga Parisiyo igsoon, okay? Katong mga Parisiyo nga magsigi og pangdebate ni Kristo, sige panaway, manghimantayon, nga wa kabantay silang kagalingon, mga piling balaan. Kabantay mo nga naay event nga sitwasyon nga ilang gibitik si Jesus apan ang balang kasulatan nagingon nga apan si Jesus nakahibaw sa ilang huna-huna. Sa ato pa si Jesus igsoon makahibalo sa ato ang binuhaton kana bang all knowing siya. So kabalo sad siya igsoon nga naay dakong posibilidad nga kaning mga sundalo mudawat og suborno or suhol tanawa mudawat og bribe. Ang iniingon ng sundalo nga kami usab Jesus or magtutudlo unsay among buhaton? Ang tubag ni Jesus mao ni mingon sila mingon siya kanila ayaw kamo panapi ngano miingon man si Jesus anik ayaw kamo panapi maybe because si Jesus nanay idea nga nay uban nga mga sundalo nga mudawat og bayad no para matuis ang kamatuoran para ang hustisya mausab no para kurakot ba no mudawat og salapi okay so mao si Jesus ning ingon si Jesus propeta man kay bawo man siya no ingon siya ayaw kamo panapi kang bisan kinsa. Na? Next, pinaagi sa pagpugos. Okay? Listen carefully ha. Tanawa, manas katong na, pinaagi sa pagpugos. No? Example, pugson, sige, mauni. Ako rin bahala. No? Pero tagay tabi. Muna pagpugos. Ako rin bahala ni imong kaso. Ako rin bahala ani, di lagi ka kakuha na ni. Ako rin bahala. Bahala. Ako rin bahala ni. No, di ni maabot sa kuha. No? Ako rin bahala. Wala lagi may tabo ni mo. Pagpugos. Okay? Wala nalipay ang Ginoo na. Usa lamang kini kag pahinumdum mga igsoon nawa. Pagpugos o sa pagbutang-butang, no? Nga tungod sa kwarta, tungod sa suborno or tungod sa suhol. Pwede ta magbutang-butang og sala sa isig ka tawo nato. Di na malipay ang Ginoo igsoon. No? Para nako igsoon kita nga mga leaders, appeal ko ha. Mas maayo nga good example ta sa mga netizen, mga katawhan. Kaya usahay ang mga tao, dili na musalig na to, labi na kung masakpan ta. Nganom day kung mutrabaho tang matinud-anon, mutrabaho ta nga mag-execute ta sa justice nga fair. Okay? Kana bang patas-patas, walay dato og pobre. Di ba? Mao na nindot igsoon. Kay mao na kay maya sa Ginoo, mao na niingon ang Ginoo nga
Iyang ing mga sundalo ayaw mo pagdawat og suhol. No? Pinaagi sa pagnibisan kinsa, pinaagi sa pagpugos, o sa pagbutang-butang, ug ayaw ka mo pagmulo sa inyong suhol niya. Dili sad mo reklamo. Kaya sa igsoon, naidaghang mga kurakot nga nadakpan. Ang ilang rason sa diyang gi-interview na, wala daw sila na kontento sa ilang sweldo. Okay? Wala sila na kontento sa ilang suhol, basi naa sila sa headline ba? Yeah. Mo na kinahanglan sila mudawat. Mo na ang uban mag-involve na og lain-lain nga mga kabuang kay wala mapaigo mga igsoon, pero dili ta pwede daw mo reklamo. Unsay naa na to, dapat ka mao ta makontento. Abi mga igsoon, sultian ta mo no. Ako igsoon ni agi man jud ko nga namaligiyag siya bo sa una. Para na ako igsoon, ginapo ko disciple igsoon nga ning agi og naninda og syabo nga dinagko na gyud kilo-kilo na nayang ipang-deliver. Lain igsoon, lain ang imong pamati og dili siya gitawag og dili ta makabaton og let's say kalipay nga tinud-anay kung ang kwarta nga atong gipakaon sa atong pamilya resulta sa atong pagkakurakot, resulta sa bayad bitaw kanang suhol, suborno ba, bribes, no? Resulta sa dihang atong gidawat ang salapi tungod kay gituis nato, nagtwist nato ang kamatuoran, no? Resulta tungod kay naay walay sala gibutang-butangan aron gibayran lang tano. Dili ta na mga igsoon ngano man sugot dayta ang ipakaon nato sa tong anak, atong asawa, atong pamilya, kwarta nga gikan sa dautan. Do we think nagtuo ba ta igsoon nga wala na siya consequence? Anything atong gibuhat nga wala malipay ang Ginoo na gyud na siya consequence. Amen. Nanay consequence igsoon, sultian ko kamo. Mabitan ingon ang bayad sa sala kamatayon, pero di lang kamatayon, pero naay consequence, naay negative impact ana sa atong kinabuhi, labaw tanan sa atong pamilya, atong mga anak mapiktuhan posible. Matod pa sa balahang kasulatan nga ang sala kuno pwede pa manunod sa first, second, and third until fourth generation. Ikaupat kakaliwatan pwede pa mapiktuhan sa atong sala. Labi na kay balutan nga dautan atong gibuhat mga igsoon, bastil gibuhat nato tungod sa kwarta. Mao ni ingon si Hesus sa usa ka sundalo igsoon. Ayaw ka mo og dawat, ayaw ka mo panapi. Panapi means mobayad og suhol igsoon para mausab ang hustisya. No? Para bitaw nga naay no, mga tanan ni apil ni tanan mga taga LTO, apil tanan. Walay pili-pili ni igsoon, dili ni akong pagbuot kung dili pulong nis Ginoo. Tanan nga nas katungdanan, dili ta pwede mo dawat unta igsoon. Again, balikan ta mo. Sugot deta. Ang atong ipakaon sa tong mga anak gipa-eskwela gikan sa dinautan, dili sa atong sweldo nga tinarong. Sugot deta pakapinan, lain igsoon. Ako nagtuo ko, sultian ko kamo. Basta mo pugas tag dautan. Natay gihimo nga dinautan igsoon, mo sugot tag sa dili mo ani kita puhon-puhon og dautan. Mao ginay prangka igsoon nga naman. Walay nagpugas og dautan nga mo ani og maayo. Kay ako na lang tagaan mo ilusyon, walay nagpugas og lubi nga moani og mangga. Lubi ginaanihon. No? In other words, mga igsoon, kung nagpugas ta karon og makadaot, dili maayo, dautan. Namin nanawag. Wait. Okay? Magpugas ta karon igsoon og let's say kana bitang ning gamit ta og salapi, bahandi og kwarta nga dahil sagol dinautan bitaw. Wa malipay ang Ginoo. Sultian ko kamo, prangkahan ta mo. Pwede ni siya maghatod nato sa kalaglagan pohon. No? Kwartas hangin na mga igsoon. Okay? Daghan kay naigo ana Pastor James. Ay ako mga igsoon, salamat brad. Dili man iko pangigo. Pagpahinumdum lang ni. It's up to us if we obey it. Basta pulong ni Ginoo. Tagaan ta mo og follow-up verse igsoon. Aside from that, New Testament man ni arita sa Old Testament sa daang tugon. Napoy giingon diri sa balaang kasulatan sa Exodo kapitulo 23 bersikulo 8. Unsay giingon diri? Again, Exodo, take note, kapitulo 23 bersikulo 8 nagingon diri. Ayaw kamo pagdawat og suborno, kay ang suborno makabuta sa mga tao nga anaas katungdanan ug makatuis sa katarungan ni adtong dili sad-an. Kabantay mo, luoy kayo igsoon. Luoy ang dili sad-an, no? Nahimo lang silang sad-an tungod sa suborno nga atong gidawat. Igsoon, nagpakiluoy jud ko ninyo. Ayaw gyud taon ninyo buhata kay ngano man. Mura man gud siya og namakakta nang ilad tanawa.
Ingon ra ba ang panultihon 12:22, gikasilagan sa Ginoo ang mga bakakon or mangingilad, apan gikahimutan niya ang mga matinud-anon. Dapat igsoon kita nga nasa serbisyo sama nako. Matinud-anon ta because at the end of the day, kita ra magyapoy makabenepisyo sa atong kamatinud-anon. Nganom dayog magbuhat tag maayo, matarong gikahimutan sa Ginoo. Kita ray maglipay puhon igsoon, madamay atong pamilya, atong mga anak panalanginan sa Ginoo. I-arrange ni Lord atong ugma nga hayag kayo. Nindot kay pangitabo sa atong mga anak, ilang mga pamilya nga naman kay karon palang daan igsoon, nagmatinud-anon ta sa atong trabaho. Wala ta nga nangurakot igsoon. Ingon sila nga kani kunong Pilipinas appeal sa top sa corrupt country, pero mabitaw ako ning gi-share igsoon kay gusto nako nga pahinumduman tang tanan. Apan wala ko kamusugua nga mangundang sa inyong pagkakurakot ug naa manggali na minaw. Di ba? Ako igsoon ang akong matabang pagpainumdom lang og pagampo sa tong gobyerno, sa tuwang mga kauban, no, sa mga kapulisan, tanan, mga military, tanan nga mga naas gobyerno na mga leader igsoon. Actually, ang mayor na mo diri igsoon, shout out Mayor Engineer Eugene Ibarra, a good friend of mine, nagistorya mi gabi sa cellphone, mayor. Magpa-pre-request yun na siya nako, no? Nya ako po sing giampo kay balo ko nga yes na agi na. Every government official prone jud og mga temptation about ani regarding ani. So again, gipanumduman ta sa pulong sa Ginoo igsoon. Dili ta mudawat og suhol or suborno. Abi yung mga igsoon, nay alagad sa Ginoo nga akong kaila, abogado. Dili na ko i-mention. So ning duol ko niya kay abogado man siya, na ako'y tuyo niya regarding sa atong requirements about sa kasal kay aron makakasal ko. Taon na ni tabo. So nay usa ka customer naguna nako or usa ka client. So layo ra ko. Sige ra ko sa Facebook. Basa ko Biblia. Mao man akong lingaw basta ko Facebook ko. Basa ko maka-cellphone ko basa Biblia sa cellphone or mo share sa Facebook or mo reply sa inyohang mga kuan kay daghan kay ang inyohang mga message. Sige ko na igsoon niya mga usa ka dupa. Kadungog ko sa ilang istorya. Yang ang babae man kliyente. Daghan kay siya gipangayo nga mga instruction about sa murag yuta to nga mga yuta nga matters ba. Sige siya pangutana niya. Anton na nakadungog ko sa babae igsoon. Ang babae ningingon siya nga, salamat jud kayo attorney, salamat. Daghan kay sig salamat, and then after that, ningon babae bayad attorney oh. Siya yo di ko pabayad ma'am. Ang babae mga igsoon kay iya jung gipugos, gisuksok ang kwarta murag usa ka libo ra to. Gisuksok pak. Nya, ana duko-duko ko. Nya ana ko, lingi ko. Pag nalingian jud ako igsoon iyang gikuha ang kalibog gibalik jud niya. Sa ma'am ayaw. Ganahan lang ko mutabang. Something nga na bitaw no. Igsoon ako para nako lang no nindot igsoon nga natas tong trabaho. Matinud-anon ta. Tanan ni no, tanan mga government official. Ingon nga ako usa sa PNP life coach, usa ka lecturer sa kapulisan. Daghan man jud nakakita nako nga nag-lecture ko sa mga dagkong tawo na abogado na mga mayor tanan. Actually, speaker ko before tong election sa mga mayor, hangtod na sa paubos, igsoon. Gitawag ko, kay gipawali ko sa tanan nga mga kandidato. Tanan. No? So, anad ko matubang og dagkong tao. So, mao ni igsoon, akong gipabalik og painumdom. Again, sa naglingkod na karon sa katungdanan. Ayaw gyud in tao, no? Dili na to itugot nga mausab ang atong gibarugan nga balaod. Prinsipyo, hustisya, igsoon. Pinaagi lang sa kwarta. Ang kwarta, makit-an ra na igsoon. Apan ang consequence, pwede nimo antuson sa dugay-dugayng panahon. Again, balikan ta mo. Ang kwarta, makit-an ra na. Okay? Apan ang consequence, pait kay siya. Labi na kabalo ka, nga nakasala ka, kabalo ka nga dautan, pwede nimo siya antuson. Amen? So nganong ato mang tuyon, igsoon, ako ni balik-balikon. Kung sa akong side siguro, no, dili ko kagwanta nga ako ang pakanon, akong asawa, akong pamilya, mamalit ning bugas, mag-shopping mi, mag-enjoy mi, mag-chowking mi, hilig mag-chowking. Mga on mag-chowpan, sa may among hilig-hilig ya, no? Unya, basta na ako itabang la, pero kwarta nga gikan sa dinautan. Pasensya, pasaylo ako igsoon, pero gusto lang ko nga akong ipaibaw sa tanan. Nga ang Ginoo wala malipay og ngana. Strictly, yung giingna ng mga sundalo, ayaw ka mo pagdawat og suhol. Ayaw mo pagdawat og suborno. No? Kay lisod kay igsoon, matod pa diri sa Exodo. Again, Exodo 23,
Otso, ayaw kamo pagdawat og suborno kay ang suborno makabuta sa mga tao nga naas katungdanan. Yes, posible. Labi na naanad tagdawat og suborno, pila may imo diha. Murag nga na bitaw, apel aniha NBI. Okay? Tanan. Okay? Apel na ni tanan mga igsoon, no? Yeah, masuko mo na ako. Pasayloa lang gud ko. Masuko mo na ako. Nara Biblia ra man ni akong giispasulti. No, ayaw lang gud ko hilabti niyo, amigo bitaw ta. Okay? Nagsulti lang ko sa kamatuoran mga igsoon. But of course, normally expected na once you tell the truth, you expose the truth. Sometimes ang uban masuko pero okay ra na basta di man ni gamagama nako. Again, ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum nato nga dili ta modawat og bribes, suborno, salapi, kwarta, bayad para lang matuis ang kamatuoran, para lang matuis ang hustisya, ang di sad-an mahimong sad-an. Okay? Unya ang sad-an noon mapagawas sinon matingaw ha. Ingon way bayad, ingon way bill. Ala unsa man ni? Unsa man ni? Giyon sa pagkabutangan eh. Di ba? Naidagang nang utanan ako na. Nyalain man gudikson paminaw mo. Paminaw mo nas katungdanan. Tarong taglingkod eh. Abi yung mga igsoon ako ingon nga lagad sa Ginoo nya. Daghang kog na meet nga mga tao nya isip usa ka lecturer sa mga badak or kasimbayanan. Kabantay ko nay uban daghan kayog mga pangutana nako ang mga netizen, mga tao. May tungod sa tuwang mga otoridad kat ng mga naglingkod ba? Apil na gud ng mga lain-lain nga mga naglingkod sa gobyerno. Unya kabantay ko nga mura sila og if once makakita sila og nay naglingkod sa gobyerno nga nagyo ebidensya bitaw nga korupsyon, nagyo gihimo nga dili maayo, gibayran jud bitaw. Ako nabantayan lang mga sir, mga ma'am, paminaw mo. Dili sila musalig na lain ang ilang feedback. So sugot dayta na igsuon nga lain na tong feedback sa uban. Nindot igsuon nga ang feedback na to maayo, mga buutan kay na sila kanang mga kapulisan sa mga Clarin Police Station na arba ako ba nagsige og kuana na nila supervise, no? Mga buutan kay nindot kay no, nindot kay record mao ni ninduta ganahan jud ko ato nga abogado, ganahan jud ko ato nga kapitan, si mayor kuan ba ninduta, nindot kay ngana nga feedback igsuon. Mutaliwan ta ni ning kalibutan na magbilin tagligasiya. Oh, namatay to si Sir kuan pero grabe butan na to, grabe. No, gipalit ko to, gipalit pero waing dawat og kwarta. Kay imbarog jud siya sa balaod, no? Mo na igsuon nga naman, it's biblical. Di ta padawaton sa Ginoo og suborno. Di ta padawaton sa Ginoo og suhol og bayad igsuon para mausab lang ang desisyon, para mausab lang ang hustisya igsuon. Pero Hinoo naamang koy namay ngani igsuon, paminaw nga kana bitong magpasalamat sila. Lahi ni siya nga kaysa kanang nagpasalamat sila kay ang tinuod nga hustisya na yes naay nga ni nga case igsoon naidaghan tinuod nga hustisya ilang nakabot tinuod yun salamat kayo niya tagaan nila palipay para nako okay na siya lahi man nang mingdawat kag suhol kay giusab nimo ang hustisya. Okay, lahi nang istorya ka igsoon, no, nga imong gibaligya ang hustisya, no, mura ra nagpareha nako nagwaliw niya nagbutang og GCash na nang gibaligya ang pulong sa Ginoo. Mao na igsoon nga kanin siya usa lang ni kapag pahinumdum kay ngano man. Kung gusto tayo igsoon nga i-bless ang atong future, listen carefully. Mga men in uniform, tanan. Mga government officer, government official, listen carefully. Look at me. If we want to be blessed, ang atong future ba, hayag kayo, nindot kay itong ugma. Mas maayo ng karon magtanom ta og pagkamatinud-anon sa Ginoo. Unsa atong gipanumpaan karon sa gobyerno, kinahanglan matinud-anon ta. Kung nakay makitaan nga gibuhat sa uban, ilahan lang na. Okay? Ayaw panundog. Ngano man, na ako'y mga amigo ngay nga na. Pastor, wala jud ko nagapilapil. Biro bisag nakita ko, ilahala na. Uy, nga na, something nga na, bitaw niya, di mo share lang ka kay igsoon. Ang consequence, dili joke-joke. No? Aside from that, nindot nga atong ipakaon sa tong pamilya, kwarta, nga diniyos bitaw, kwarta nga kana bitaw, dili, let's say, dili, legit bitaw or legal, dili, ingon nga illegal, nindot, no? So, ganahan dahil ka makigsalo pagkaon. Kay nga ona unsay sudaan. Palit litson manok dito sa kuan daw kay nay grasya pero ang imong ingong grasya bayad sa kurakot. Sugot dayta na. Makatuon ta na igsuon nga lipay kay tong anak mga gagmay. Pirting kaon na pero ang kwarta di ay nga gigasto nimo sudan pagkaon. Resulta kay imong ningdawat kag suhol para mausab ang hustisya. Igsoon sultian ko kamo. Ang Ginoo di malipay og dishonesty. Nakita ko short vlog reels na ko bag-o pa the other night nga gikasilagan sa Ginoo sa Proverbs ang nagamit og mga dili hustong timbangan. Nagamit og dili hustong timbangan, it means dishonesty, gikasilagan sa Ginoo.
apan nalipay ang Ginoo, gikaymutan sa Ginoo ang nagamit og saktong timbangan. In other words, ang gikalipay sa Ginoo katong mga tawo nga matinud-anon, honest. Kung ang usa ka tawo honest, matinud-anon, ang grasya sa Ginoo, ang pabor sa Ginoo, boom, mubuhagay nato. Apan sa mga dishonest, no, katong mituis sa kamatuoran, no, katong ning na may di pangigo ha, pero biblikal naman, no, kanang nakay kuhaon bitaw nga dokumento nga maglisod ka pero naay nga na bitaw nya naay uban nga mo pero ako bahala bayad ba fixer bitawag na. Kung ako nang balsihan na sa balang kasulatan ikson is sala na siya nganuman mo ni tablar gisukol man tana, no, sukol di na naay saktong proseso, naay due process nga sakto nga mao gyud dapat sundon. Amen. Mo na dapat sundon pero maol gina. Pastor, lami kay mong wali pero ambot lang pastor, may tabo man. Di ako dili man po gusto nga ingon nga kanang ako jud gipugos nga mao ni sundon. Kung dili ako lang gihatag is it's just let's say realization lang nga ang kamatuoran, insight lang na igsoon sa balaang kasulatan nga ang Ginoo dili day malipay og mudawat og suborno, mudawat og suhol para matuis, mausab ang kamatuoran. Mudawat og suhol para ang sad-an dili mahimong sad-an. Unya ang kadto hinoong dili sad-an mao'y mahimong sad-an tungod sa kwarta. Okay? Mao na bantayan na nato mga igsoon nga numan. Mao na itong timanan at the end of the day ang consequence dili mag-joke. Siguro dili pa nato makuha og makabot maangkon dayon kay dili man na para sa pareha sa sili nga mohalang dayon. The consequence it takes time, okay? Ang consequence mura na siya binhi nga dautan. Nagtanom ka og binhi nga dautan. Dili man na mubunga dayon, mutubo na muturok. Wala ta kibaw pila pa nakabulan or tuig matuman. Apan tungod kay natay gipugas nga dili maayo. Kabalo kas kamatuoran mo ani jud kapuhon. Apan anyway, si Lord mo pasaylo man. Apan tungod kay nakay gipugas mo ani ka. Amen. Nganom dayog mga lagad na what I mean is nganom dayog mo serbisyo na lang tas gobyerno. Mo serbisyo tatong buhaton atong katungdanan karon nga matinud-anon. I-bless pata sa Ginoo igsoon. Ang pabor, panalangin, grasya sa Ginoo, proteksyon ni Lord. Imagine na. Listen, proteksyon. Protection is part of God's favor. Pabor sa Ginoo, panalangin. Sige kag ampog mayong panglawas niya, kurakot kang dako unsaon paghatag sa Ginoo mayong panglawas, maro ka. Di ba? Igsoon gusto tag pabor sa Ginoo, panalangin, grasya, proteksyon. Din magbuhat tag mga butang nga nalipay ang Ginoo, magmatinud-anon ta sa atong gipanumpaan sa gobyerno. Magmatinud-anon ta sa ato ang katungdanan kung unsa to asa ta nga leader. We must be faithful and honest to them sa mga tao labaw sa tanan sa Ginoo. Kung ato nang buhaton igsoon, sigurado nga i-promote, i-bless ta ni Lord. Amen. Malipay ang Ginoo mo panalangin sa mga taong matinud-anon niya. Apan dili niya or wala siya nahimuot sa mga kana bitaw magpabayad, no? Sa mga mudawat ug suborno, sa mga dishonesty para lang madali ang kung ano binuang man na. Ako'y bahala bi madali ni. Namay nga na nga mga binuang. Madali ni, ari pa ako ray bahala madali pi. Tagay ta budget ta dag 3,000. Ako'y bahala. 4,000, ako'y bahala. Siguro kabalo mo sa ako ang but pasabot. Di ba? Ako'y bahala, 5,000, ako'y bahala. Ako'y bahala, wana kay linya-linya tanan, ako'y bahala. Kasabot siguro mo. Suborno gyud na. Ugwa malipay ang Ginoo. Okay? Kung ikaw na igsoon, ako'y bahala. Sige, tagaan kag 5,000. Uli ka sabay palit kag litson. Malipay ka imo nang ipakaon sa imong anak. Imong asawa lipay ka, yes, salamat bonus ni. Bonus sa imong mata. Suborno na. Pasaylo ako igsoon, pasaylo ako. Pero ang Ginoo gusto siya honest. Kung gusto ta igsoon nga panalanginan ta, ako ala ning gisulti igsoon kay di mo kung gusto basin maapil sa tunglo ba or di malas atong pamilya. Tungod lang sa atong desisyon. Kay si Jonas ra ba no? Sadyang si Jonas ni sumpak sa Ginoo, nadamay ang tibuok barko. Tanan nga nagsakay, nahadlok sa unos. Basin madamay ba? Tungod ra nimo, no? So igsoon ako kang gidasig karon tanan nga mga naasa nanungkulan karon. Authority or bisan asa. Apil ko ani ha, apil ko ani. Mas mayo ning mo serbisyo ta nga matinud-anon. Mo serbisyo ta nga honest. Why? Kay si Lord wala matulog. Og si Lord ganahan mo panalangin, mo bless sa mga tao nga matinud-anon nganing serbisyo sa iyahang trabaho. Apan wala dili malipay si Lord.
sa mga nagdawat og suborno, nagdawat og bribes para matuis ang kamatuoran. Para mausab ang hustisya, dili malipay ang Ginoo og dili patas nga hustisya. Sama sa ingon igsoon, malipay reta. Nakadawat tag dakong suborno. Nakadawat tag salapi. Pero giusab nimo ang hustisya. Ang kamatuoran nahimo ng sugarcoat. Kasabot mo? Ang kamatuoran na dili na nahimo ng partial truth kay tungod sa kwarta. Miuli ka nga malipayon sa balay ning hapit ka. Wala pa ka ning hapit ko. What I mean is pag uli nimo sa balay malipayon ka, nanawag ka sa imong asawa. Anak, palihog og kwaa atong anak niya adto ta mangaon sa Jollibee, McDo. Pero ang kwarta nga imong gigasto. Adto ta mangaon atong nindot kayo nga bag-o dito nga na ito rispat niya na ikananan. O sige, kwaon lang muna ko ha. Pag-atang lang na sa eskwelahan, anhat mo pick upon. Nya malipay ka. Ang imong gilibre sa imong asawa, imong anak, mga anak, igsoon. Gidawat ni mo nga suborno, di na uta na. Nya, siyempre, dautan imong gihimo. Naay jay consequence. Ang atong Diyos baya sa hostisya. Nganong naghimo man siya impirno. Di ba? Nganong naghimo ang Ginoo og impirno, ingon sila ang uban. Pastor, kung ang Ginoo gugma pa, ngano man nga nagama man siya og impirno, dapat iyarang pasayloon ang tanang tao nga makasala kung gugma pa. Yes, He is the God of, indeed, He is the God of love, but at the same time, He is also the God of justice. That is why He created hell. Why? Para sa mga demonyo o sa mga tao nga ning supak sa kabubuton sa Ginoo. Sa mga tao nga dili mo biya sa kangit-ngit. Kay ngano man, siya ang Diyos sa hostisya. Amen? And part of hostisya, sa iyang pagka-hostisya is naay consequence sa ato ang gibuhat nga dili maayo. Amen ba? Pero kwarta nga daog sa sabong og manok. Igsoon, palihog og stock ang ako ang kuan. Na ako'y gitubag ani nga pangutana regarding ang sa kwarta nga daog sa sabong sa manok. Na ako'y kuan ni gi-share nga unsa to i-caption ako ha. Tanang panalangin bagikan sa Ginoo. Basta something na, basta tanawa lang nito igsoon paminaw ako na nang gitubag. Actually daghang kay na bless ana mga nindot nga feedback. Okay? Again igsoon, mas mayo nang mo serbisyo ta sa tuang katungdanan nga matinud-anon, honest. Ngano man pastor, kay mao na ikalipay sa Ginoo. Di man nakalikayan igsoon labi na ma-impluwensya ta nga tawo nga naadyoy tawo nga moduol na to. Labi na mga tao nga kwartahan, nga ganahan jud mobayad og hustisya. Normal na karon. Uso na. Kung ang tao na ikwarta, paliton ra nilang hustisya. Matod pa itong akong kaistorya nga piniriso nga. Ang hustisya kuno para ra kuno sa mga dato. Ana sila. Ihapon to. Mao na niya kung gingon igsoon tanawa. Kung atong ibaligi ang hustisya, tanawang impact, ang feedback, bati. Although dili tanan na ako yung mga kailag yun. Mga buutan, dili mapalit. No? Labi na tong ako ang brad, si Police Captain Albert Sator, ambot og nagtanaw ba ni ron? Kandihay Police Station. Nadyo'y tao ning duol na ko, miingon nga, Pastor, believe ko ng inyong hippie dia, si Sator. Nga naman dahi? Kay iya jong sigigangyo niya, sayang sigangyo, nana siya plano nga, murag bayaran niya ba? Pero mingigitubag ra siya, usaw man ni, nakasa man ni. Nakasa, mo bayad yun. Suwa yun, madahan taon. No? Mauna anang niingon, uban, tanang mga pulis, kurakot, ayaw mo pagpatagkag, istorya. Kay daghan ko kailang ang pulis buutan. Mga sir, kanang naay nakabida ako diya, mga kuan diya, no? Daghan kayo, no? Dili na to i-generalize. Parehara ko na nako, pastor ko. Naay pastor ng rape. Naay pastor ko no nga mapatay og tao, matod pa nila. Naay pastor, naay kabit. Naay pastor nga lulong sa makadaot nga bisyo. Basta daghan kay isyu sa pastor, pangutana. Lahi pastor po ko pero ning appeal ba ko nila wala. That is why ayaw dili na to i-generalize. Amen. Dili na to i-generalize. Pastor mao ni na pastor daghang kayo. Pastor nangabit ba? Tan-aw ko ang higa gi-appeal man ta. Di ba? Ang sa ni Juan, appeal des Pedro. Ana ra na. Dili na to pwede i-generalize igsoon. Pero mao lagi ni, again, painumdum nato, natong tanan appeal ko. Kinahanglan atong paningkamutan nga sa ministry magipunin nato igsoon kanang naatay katungdanan ministry na. Okay? Nakas kagamahanan, nakas autoridad, pulis, military, unsay tawag nimo diha tanan nga naay
naba ka sa Coast Guard, naba ka sa jail officer, naba ka sa gobyerno, naba ka sa LGU, tanan igsuon puro ministry na siya nato nga gipiyal sa Ginoo. Okay? So nga kung ikadasig pinasikad sa balaang kasulatan, atong trabahoon buhaton nato pinaagi uban sa kahadlok sa Ginoo. Buhaton nato nga matinud-anon anis nganuman tungod kay maunay kalipay sa Ginoo. Once makita ni Lord nga kita kapiyalan sa ministry man na inyong trabaho. Naba ka sa LTO, hay taga LTO. Okay? Kunya, tanan mga NBI, okay, bago pa ko nagkuha NBI clearance. Tanan. Unsa man ang iyong katungdanan, it serves as ministry na nga gipiyal ni Lord para ninyo. Akong pag-ampog, panghinaot, pagdeklarar nga mas maayo gyud mga brad, mga sir, mga ma'am. Mo trabaho ta nga honest, matinud-anon. Kung natay makit-an nga di matinud-anon sila na ilaha po na basta kita maning kamot ta, tagsa-tagsam pud kaluwasan. Tagsa-tagsa ta mga tubang sa Ginoo. But mao lagi ni kay nganuman kung mudawat tag mga suborno, bribery man siya, no? Mudawat ta og suhol sa lapi para lang matuis ang kamatuoran, mausab ang hustisya, mahimong dili patas ang hustisya, din madubag tas Ginoo. Aside from that, no, nya sugot dayta no atong pamilya lipay-lipay no, imong giregaluhan og kurakot, di ba? Imong giregaluhan og bayad sa korupsyon, or what I mean is kanang suborno, no? Gituis ang kamatuoran pinagi atong kwartaha. Sugot dayta igsoon. Makagunta ta magtan-aw nga dautan nga pamaagi sa salapi. Nagkaon imong anak, imong asawa, lipay kayo. Thank you pa, ma, thank you. You really love me, thank you. Kisa ko bi. Pero ang tinuod, ang kwarta nga imong gigamit, dinautan. Do we think wala na siya consequence? Naa. Tanan nga makadaot. Or tanan nga maayo, naapoy resulta. Tanan atong gihimo na resulta. Ang tanan natong gihimo, it serves as seeds, binhi na siya igsoon. Dautan imong binhi, nga dipugas, muani kag dautan. Matarong imong binhi, maayo, honesty, muani kag maayo, muani kag hayag nga ugma, muani kag pabor, panalangin, grasya, gikan sa katasan. Again, dili ni pampamugos igsoon, kundili usa ni siya kapag pahinumdum natong tanan igsoon. Amen? Usa kapag pahinumdum nga sa gipiyal ni Lord nga trabaho na to karon. Unsa man karon ang imuhang katungdanan. Amen? Mas maayo nga mo trabaho ta nga matinud-anon. Kay ngano man kita ra magyapoy makabenepisyo sa resulta sa atuang gibuhat nga maayo. Apan kung mo apil-apil ta og kanang dili maayo igsoon, kita ra poy mag-suffer sa unahan. Ug timan ini ang consequence dili sama sa sili nga mohalang dayon. Kundili ang consequence, it takes time. Pero tungod kay nakay gitanom, naatay anihon. Ako nagaampo igsoon nga ang atong itanom, mga maayo, mga butang nga makaingon ta nga Lord, salamat kayo kay ang imong ugma, hayag kayo kay resulta sa imong gitanom karon. The truth is this, kung gusto ta og hayag nga kaugmaon, nindot nga dagan sa pamilya sa atong mga anak mapahiluna og maayo, karon palang daan magtanom ta og mga maayo, mga binhi nga nalipay ang Ginoo aron ang atong ugma muani ta og maayosan. Apan kung matanom ta karon og dautan, dili na nato, dili na ta ma-surprise nga naapoy dautan nga may tabo nato sa unahan. Kay kung unsa atong gipugas, Galacia 6:7, unsa atong gipugas, mausab ang atong anihon. Amen. Magampo ta. Hallelujah. Lord God, salamat sa imong kamaayo, imong gugma sa matag usa kanamo. Salamat sa bag-ong topic, Ginoo, pagtulunan nga imong gipaabot kanamo nining kapunon. Lord God, this time I pray. Ako nagaampo sa tanang mga uniform personnel, sa tanan nga mga government official, LGUs, tanan Ginoo, lain-laing ahensya, nagaampo ako Ginoo. Nga tabangan minimo Lord God, kaming tanan nga matinud-anon mi sa amoang buluhaton Ginoo. Unsa nga among trabaho matinud-anon mi Ginoo, dili mi mag-apil-apil og mga binuang Ginoo. Apan Lord, I pray nga mahimo ming mahinadlokon kanimo. Mahimo ming adunay matinud-anon Ginoo. Matinud-anon sa imong gipiyal namo nga trabaho. Tungod kay kami raman usab ang makabenepisyo sa unahan.
So Lord, I pray nga naagid mi kahadlok nimo. And of course, Lord, dili na mo ni mahimo kung wala ikaw. Usahay, Lord, grabe ang krisis. Nay panahon nga lisod kaayo nya, naapoy panahon nga kung asa may kanus-ami naglisod, diha pod mo offer ang yawa og nindot nga oportunidad nga binuang. But Lord, tabangi mi. I declare it, Lord God, in Jesus' name. Kutob sa maabdan ani Ginoo, makabaton jud mi kahadlok nimo. Nga amo jong palabion ang maayo, dag-o namo ang dautan pinaagi sa pagbuhat og maayo. Dili mi magpadala sa tentasyon or offer sa kaaway nga kami ra pud mag-suffer sa unahan. Lord, again, I pray sa tanan mga government official, government officer, tanan nga nas katungdanan, nga mo serbisyo mi nga matinud-anon sa katungdanan nga imong gipiyal namo. Matinud-anon na ikahadlok nimo, honest, Lord God. Kay nasayod kami. Kung kami matinud-anon sa trabaho nga imong gihatag kanamo, duol mi sa grasya, panalangin, pabor, proteksyon, mayong panglawas, hayag nga ugma nagpaabot namo sa unahan. Tabangi mi Ginoo nga dili mi basta-basta mo say yes sa offer ni Satanas. Nga lami kayo, lami, pero magantos sad mi sa consequence pohon. Lord, again, I pray sa tanang viewers karon, tabangi mi nga matinud-anon mi nga mo trabaho sa unsa ang ministry nga imong gipiyal namo, oron sa unsa ang among katungdanan karon. Mahimo ming panalangin sa mga tao sa palibot, Ginoo. Isip usa ka trabahador, or usa ka officer nga adunay kahadlok sa Ginoo, Ginoo. Lord, salamat kaayo. I pray nga kaning imong mensahe nga among nadungog karon, Ginoo, dili nimo labayng kawang apan amo ning hinumduman kanunay, labi na sa mga naas katungdanan. Amo ning bawnon kanunay og kuptan. Holy Spirit, i-remind me kanunay ani nga mensahe kay importante kayo ni para namo. Kay gusto mi, Lord, nga malipay jud ka sa among trabaho. Gusto mi, Lord, dili mag-apil-apil sa mga minaro nga mga binuhatan sa kangitngit. Apan gusto mi, Ginoo, nga matinud-anon ka kanamo. Kay walay namong gipangandoy, Ginoo, ugma nga hayag kaayo. Among gipangandoy, Ginoo, ang maayo nga pagkahimutang sa among mga anak, maayo nga pagkahimutang sa among pamilya in the future. That is why today, tabangi mi, Ginoo, nga mahimo ming matinud-anon, honest sa trabaho nga imong gipiyal namo in Jesus' name. I declare the spirit of honesty mo manifest sa matag usa in Jesus' name. Lord, salamat. Dalaygon ka sa walay katapusan. This time, Lord God, magpaabot mi sa mga milagro, panalangin, grasya nga gikan kanimo, Lord. Paaboto namo ang mga tubag sa among pag-ampo, Ginoo. Salamat nga ikaw nga Dios, among amahan nga langitnon, nga mahigugmaon namo og kanunay nagatiman, nagtan-aw sa among panginahanglan. Magpaabot lamang mi, Ginoo, sa tanang mga katubagan sa among pag-ampo, unsa man, Ginoo, ang among needs. I know and we know nga kabalo na kadaan, Ginoo. This time, Lord God, kabalo ka sa among gikinahanglan. Sa tanang mga viewers karon, kabalo ka, Ginoo, unsay among pinaka-need. Lord God, imo kining i-provide, I pray. I pray nga imong tagbuon among panginahanglan, Ginoo. I pray, Lord God, nga muliho ka, magmilagro ka sa sitwasyon karon namo nga nag-need mi og milagro gikan kanimo. Lord, wala kami mahimo kung wala ikaw. Salamat, Lord, again among paaboton ang mga kahibulungang butang gikan kanimo. Magpaabot rami uban sa dakong pagtuo. Amo kining gipangayo, giampo amahan, gipasalamatan daan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mao imong bugtong personal manluluwas og agalon. Amen ug amen. Hallelujah. Praise God, mga igsoon. Hallelujah. Murag hait man to. Bitaw, usa lang kapag pahinumdom na nato igsoon, no, mga naa sa government, apil ko ana, no. Usa ka pagpahinumdom kay gihugma tas Ginoo. Amen, no. So salamat diay sa nag-request ato, naa na diya nagtan-aw, kita ko pero di na ko i-mention. Okay, salamat sa nag-request ato nga mensahe nya ganahan sad ko, no? Para tanan to general to igsoon, no, tanan nga naglingkod, okay, naay katungdanan sa gobyerno. Okay, that's all for this afternoon. Lain na sab nga puntahe, di ba? Ganinang buntag, lain na pod. Karon lain na sad. Ug dili ta matagbaw, dili ta mapulaan na igsoon. Lami ni nga addiction kay nalipay ang Ginoo. Kaysa sige tag marites, sige tag libak ana masilingan mga sayop sa wala ta dili makatabang. Amen. So again, thank you sa kayo sa inyong panahon. Og ang Dios magapanalangin natong tanan. Kanunay ko nag-aampog, nagdeklarar nga ang grasya, ang gugma sa Ginoo, presensya, ang kalinaw, kalipay magauban ka nato tanang buhat sa itong mga kamot igsoon. Ipaboran sa Ginoo o giyahan ang ngalakang sa itong tiil.
Atong mga desisyon i-bless ni Lord in Jesus name. Okay? Mga OFW, God bless, God bless. Salamat mga seaman. Panalanginan mo sa Ginoo, banan mo sa Ginoo diha asa mong dapita nga nasod in Jesus name. God bless you, Pastor. Hait kayo imong topic, but praise God na human na gid. Usahay hait. Ang pulong magod sa Ginoo is like unsa to? Sama sa espada nga duhay sulab. Hait kayo. Yanapod sa Jeremiah nga ang pulong daw sa Ginoo sama sa maso nga ipukpok sa gahi kayo nga bato o dili pod ulo, no? No? So sama sa siya sa kalayo nga magasunog. Okay, grabe. Shout out Brother Kenneth from Malaysia. Thank you, God bless. Okay? So that's all for this afternoon. Himaya og dungog akong ibalik sa tong buhi nga Dios. Walay na isa tao, walay reliyon na isa. It's all about Jesus Christ. Amen. So God bless mga kaigsuonan. Salamat sa panahon. See you next time. Okay? To God be all the glory. Ampo og amping kanunay. Mabungahong kapunon sa tanan. See you later.